Inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga MK. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Cebu City, pero dito gid kumataw sa Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong PSA birth certificate nga lahi ra sa akong gida nga apelyado sukad pa sa akong pagkabata. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Ma, mundang na lang siguro ko sa pag-eskwela. Uy, nga naman imke. Nakasabot man ko sa tong kalisod, ma. Napakoy ibang mga igsoon nga nag-eskwela. Mugifoy na lang ko alang nila. Pero nak, anugon kaayo. Mag 4th year college ka na unta. Okay ra, ma, uy. Ang upan gani, wa magid makatungtong og college. Makakita na kong mayong trabaho ini sa Cebu, ma. Unsa? Sa Cebu ka mangitag trabaho? Dagan magkasudlan dito nga trabaho. Ilabi na sa mga call center. Makasudlan ko, anak, ma. O ganahan sad ko sa maong trabaho. Oh, nahala sige. Mangayo niya ko skikip ni mga importanteng papers na ako, ma, ha. Aron gamito na ko sa akong pagpang-apply ba? Oh, sige, imke. Ako man ang gipang taguan gyud. Unsa ba imong mga gikinahanglan nga dad-unon, ha? Siyempre, ma, labing siguro ang birth certificate, ang akong high school records, o uban pa. Nahala sige. Akong kuhaon. Kani. Imuha man ni. Kaning mga diploma ni mo. Kinahanglan pa ba ni mo? Ako lang sad ng dadon, ma. Nahala sige. Kay imuha man gyud ni. Dad-an na lang ning tanan. Kani di ang birth certificate ni mo, oh. Ay, kani, importante gid kay ni. Nahala, dada. Wala. Wala gini pirmang papa, ma. Aw, ako ramang kutoy ni pirma ni Ana. Di ba kinahanglan mangupirma ang papa sa birth certificate sa anak mo? Nga buot ipasabot, i-acknowledge sa amahan nga iyang anak ang bata. Ay, gikinahanglan pa bagod na nga apelyido naman ni Papa ni mo diha ang gida. Oh, noon. Parilya na diri ang akong apelyado. Salamat kini, ma, ha. Kaya importante, git kay nina akong birth certificate sa akong pagpang-apply trabaho sa Cebu. Hi. Ay, nauna din kag abot din sa itong boarding house, May. Oh, Nagyawi-yawi pa ko.
naman ang pagpang-apply ni magtrabaho? Nadawat na ko, day. Pero daghanas ang requirements, uy. Kinahanglan di ay nga may record na ko sa SSS, sa pag-ibig, sa PhilHealth, ingon man sa atong TIN. Oo. Ingon anak sab ko sa pagpang-apply na kong trabaho. Pero dali ra man na. Basta na lang kay kumpletong requirements, labi na sa PSA, birth certificate nimo. Ha? Usa man ang PSA birth certificate? Aw, kay naman ko'y nga birth certificate diri. Asa ko no, kung sa PSA ba na nimo gilukat? Dara, kadit. Uy, hala. Di man ni PSA birth certificate ang imo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pag permero na kong pang-apply trabaho, wapagyud ko'y kalibutan unsa ng PSA birth certificate ug unsay kalahian ini sa dana akong birth certificate gikan sa lugar nga akong natawhan. May nalanggani kay gidawat ra sa first company nga akong gitrabahuan ang dana kong birth certificate ug wa na ko makalupat og gikan sa PSA. Kay kining bag-o lagi kang nangitag trabaho, gusto tang makatipid sa gasto. O mao na kining akong gigamit sa akong SSS, sa pag-ibig, PhilHealth o company records. Nabalhin-balhin na sab kog mga laing kompanya. Naminyo og nanganak nga gamit na ako ang birth certificate na nadana ko ang apelyado ni Papa. Hangtod nga, sa last na company nga akong gitrabahuan, gi-required yun ang PSA birth certificate. Maong napugos kog lukat. Unya. Ha? Mao na, ma. Imo mga apelyado din akong gidasa kong PSA birth certificate. Uy, naunsa man na. Nga sa imong birth certificate diri sa ato sa Surigao, kang papa man imong apelyido na ang imong gidang apelyido. Lahi di ay ang record diha sa Cebu. Sa PSA, ma. Muli ko diha, ma, ha. Kay lihokon ko ni pastilan, uy. Ang apelyado ra ba ni Papa ang akong gigamit sa mga birth certificate sa akong mga anak? Uy, unsa ko ng pagkahitabo, MK? Diyan na ta magsulti nag-abot na ako diha sa ato, ma. Mapauli ko. Magsusi ko ani ko na unsa o ngano ni. Oh, maning nakuha na kong akong birth certificate sa PSA, ma. Pa. Uy, apelido to ni sa imong pagka-daga day ima. Wala, uy. Kanong nahitabo man na dong Nestor? Nawa, sige ko mahibaw na, uy. Susihon tanis sa civil registrar, ma. Pa. Natawo ka ma'am 1992 o nakasal sila si ma'am ug sir 1994. Tinuod ka na, sir. Kaning live birth nga inyong gikuptan, posible nga wa ni ma-forward sa PSA. Kaya wa mo guni pirman nimo sir nga magmatuod nga ikaw ang amahan. Ingon man gud to nga dili pa ko pwede nga mo perma kay dili pa mi kasado ning ako asawa. Pero pwede ra nga makada ang among anak sa akong apelyido. Dili sir. Kinahanglang mo pirma kagyud unta sa likod pang matuod nga gi-acknowledge o giangkon nimo nga ikay amahan sa bata. Unya, unsa may sulbad anang tanan, sir? Grabe ang akong kahasol ning hikayon na. Ilabi pa kay ang middle name sa akong mga anak, mao ang apelyado sa akong papa. Ug ang tanan sab na akong records sa SSS, sa pag-ibig, sa PhilHealth, ang TIN ako. Basta, ang tanan apelyado gyud sa akong papa. Only to find out nga apelyado day sa mama ang akong record sa PSA. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kunwa day pirma sa amahan ang likod sa live birth sa bata, dili day makada ang bata sa apelyado sa amahan? Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan ug wa ang presensya sa pagkatawo sa bata sa ilang papa? Ikaduhang pangutana, nataw ko 1992. Gikasal sila si mama at papa nako 1994. Maubasab niya ang hinungdan kung nganong wa dawata sa PSA ang pagdako sa apelyado ni papa? Ikatulong pangutana, unsaon man nako ini nga sa PSA birth certificate nako,
Kang mama man di ay nga apelyado ang akong gida dito. Ug sa akong school records sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth og TIN number, apelyado man ni papang akong gida. Asa may usban ako ini? Ikaupat og katapusan. May tulo na sab ko ka mga anak nga nag-middle name sa apelyado sa akong papa. Unsaon man ini nga sa akong PSA apelyado man di ay sa akong mama ang akong gida. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, MK. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga pangutanang medical na as Dr. Rene Obra to the rescue, mauna nga ay na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw nga maminaw mo sa ato ang programa na agid mo'y makuha nga inspirasyon, pagtulunan, kaalam, of course, lingaw pod, no? Sa mga drama nga inyohang mapaminaw matag adlaw. Mauna gyud nga sa mga nagpada silahang mga suwat namo, agoy, paabot-paabot lang yun gamay guys ha, kay usahay manggod, no? First come, first serve man ta, no? Magpaabot ta sa ato ang mga letter senders kung kanusan nila. Dili letter sender sa ato ang mga scriptwriter kay first come first served man, no? So makauna lang, no, nga og padamo puy unang mahatagan. Busa aamo usag yung hangyo ninyo nga when you send letters, kumpletuha pat lihog ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema para mas masabtan sad yun na namo. Mas klaro pud ang amo ang mahatag nga tambag ug tubag, guys, ha? Letter sender nato karong adlaw kay nagpadayon man gyud sa ato ang programa. No, wa gyud nagurong bahalag mahal na kayong mga gasolina. Ngamatmon mo, no, kung asa man kay imong dapita ba medyo ning hawan-hawan baya gyud ang daan gamay na luag-luag kay kibaw ko daghan kaayo nato nagtipid, no, og gasolina kay ako mismo ang ako ang mga lakaw guys, ako yung giplano kana ganing og dili need nga mulakaw, dili ko mulakaw og dili need nga magsimang-simang akong planuhon akong ruta uy kay kanang ako mismo gibati gyud nako ang kalisod no sa ato ang kahimtang karon og dili gyud lalim matay taasa na gyud sa presyo sa gasolina unya ang mga palaliton murag ning sakasad no unya ningon sad sila nga ang kuryente basin musaka pod pagkapait busa kita magpadayon gyud tag-ampo world peace guys ha mintras wa pa gyud ang kalinaw padayon tag-ampo og padayon tagminaw sa ato ang drama sa kahanginan ato ang letter sender si MK wa ni siya musulti kung unsayahang tinuod nga banga, no? Ato lang ning taguon ang iyahang ngalan, no? But gipadani sa kini ang akong suliran official writers page from Cebu City, pero nataw siya sa Surigao del Norte. Naamang gud siya problema sa iyang birth certificate kay ang iyang mga apelyido lain ang iyang gidasukad pagkabata. So, di man gud to lahi ito nga apelido. So, una niyang pangutana, kung wala day pirma sa amahan, kay legitimate, no? Ang likod sa live birth sa bata, dili di ay makadala ang bata sa apelido sa amahan. Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan, o wala ang presensya sa pagkatao sa bata. Atong klarohon, unsa nga klaseng amahan. Ang amahan nga illegitimate ang bata. Meaning to say, wa na minyo ang papa ug ang mama. Wa na di na kinahanglan. Ang kanang sa likod nga portion sa live birth, nga akong ginastorya sa inyo ha, ang gamit ana is kung illegitimate ang bata. How will you know kung illegitimate ang bata? Kay wa na minyo. How will you know sa birth certificate? Kay naman ay portion, name of child, name of mother, name of father, date of marriage. So kung naay date of marriage, pasabot ana minyo sila. So automatic nga ang dalhon nga apelyido sa bata nga legitimate kay minyo ang iyang ginikanan ang apelyido sa iyahang papa. Dili siya magdala sa apelyido sa iyang mama. Middle name yang
Ang apelyido siyang mama, mo iyang middle name. Ang apelyido siyang papa, mo iyang last name or surname. Ang kaning sitwasyon nga illegitimate ang bata kay wa na minyo ang mama ug ang papa, so blanco na dinha ang date of marriage. Usahay blanco pud ang papa, anon. So wa gyoy pirma dito sa likod sa live birth kung anon ang papa. So ang apelyido nga dalhon sa bata isang apelyido sa mama, no? Unya, kung pananglita na ay ngan sa papa sa atubangan pero walay date of birth, dili sad na date of marriage, dili sad na guys automatic nga madala na sa bata ang apelyido sa papa. Didto na magamit ang kanang pirmahanan sa likod sa live birth, which is called acknowledgement of paternity. Unsa may pasabot ana nga maski di mi minyo, giangkonin ako nga ako'y papa aning bataa, mga mahan ko ug buot ko nga modala siya sa akong apelyido, no? So kanang imong giingon nga OFW ang bata, depende kay kung pananglitan ninyo ang amahan ug ang inahan automatic man na maski OFW pa di man kinahanglan mo pirma. Pero kung wa ni na minyo unya kinahanglan na i-submit unya ang kunon sa papa, pwede na siyang iapas, no? Kung nahuman nag-file kay naara man gyud na period, no? Kung kanusa nato taman i-file ang birth certificate, no, sa bata ang live birth kay para ma-process na iya dito sa local civil registrar ug sa PSA, pwede na nato iapas. Kung mauli na ang OFW nga papa, iapas nato ang acknowledgement of paternity. Diha pa na pwede dadun sa bata ang apelyido siyang papa kung na-acknowledge na siya, kung illegitimate ang bata, ha? Ikaduhang pangutana, nataw kuno siya 1992. Ikasal ang iyang mama ug papa pagka 1994. Mao basab ning hinungdan nganong wala dawata sa PSA ang pagdala ko sa apelyido sa akong papa. That is correct. Kay nganuman, kay at the time ang basihan manggod nato ani kung unsang apelyido ang atong dalhon, ang atong basis ana will be the date, ang status nato at the time of our birth. Ang status kung kanusa ka gipanganak, no? Kung unsa ba minyo ba ang imong mama ug papa pag 1992. Unya wa pa man sila na minyo. Ang angay gid untang buhaton ato di gid unta ni problema, perting sayo na ani nga pagka minyo nila pag 1994, giprocess unta to nila ang imong legitimation. Kay pareho ra man ang imuhang mamag papa, unya naminyo man sila, no? Nya at that time, only then nga pwede na ka nga makadala sa apelyido sa imong papa kay nausab naman ang imong status from an illegitimate child to a legitimated child. Because the act of marriage sa imuhang mamag papa will make you a legitimate child. Ikatulong pangutana, unsaon man ako ni nga sa PSA birth certificate nako kang mama man di ay ang apelyido ang akong gidala dito. Ug sa akong school records, SSS, PhilHealth, TIN, apelyido ni papa akong gidala. Unsa may usbon nako ani pagkasayon ang imong usbon ang imuhang birth certificate, no? Kay nganuman kay supposed to be baya, ang sundon dapat aning imuhang school record, SSS, Pag-ibig, PhilHealth, TIN, is ang nakabutang sa imong birth certificate. Unya, pwede man na nimo i-change. Okay? Na-legitimated man ka. So, pag-process na lang sa legitimation, no? Ipakita ang birth certificate sa imong mamagpapa, ang ilahang marriage certificate, o ang imong birth certificate. That is all you need. I-process na nimo, I think, basin kay taga Surigao man ka, i-process na nimo dito sa local civil registrar kung asa ka na tao. Kay adto man ka dito na rehistro, kadali pagyud kaayo na. And di na ka magproblema. Okay na kay nganuman consistent naman ang imuhang birth certificate sa imuhang mga school records. Okay? Katapos ang pangutana, may tulo na sabko ka mga anak nga nag-middle name sa apelyido sa akong papa. Unsaon man ni nga sa akong PSA, apelyido man di ay sa akong mama ang akong gidala. Like I said, process of legitimation. I-process ng imuhang legitimation, di gyud na problema. That's very easy, no? So wala gyud problema nga buhatonon ninyo. I think that's not going to be a problem or concern para sa mga
what do you call this, sa mga records nimo, kay makonsistent naman siya once ma-okay na ang legitimation nimo sa imong birth certificate. And kompleto raman po na ang mga documents. Kibaw ka sa need, oras, gahinan, og oras. Ikaduha, pasensya. Kay usahay, magbalik-balik, kung dili kumpleto ang requirements. So, pwede dyan kang muadto daan, or you look at the website, kaya naman yung mga requirements na kabutang dito, unya andaman adaan dito. Usa ka muadto para di ka magbalik-balik. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut untangan namin na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini, si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.